Alang sa mga commuters nga magikan sa South District sa Dakbayan sa Sugbo, di na ngayang mabalaka kay sugod karong Lunes buksan na sa mga motorista ang duha ka mga lane sa Natalio Bacalso Avenue. Ani ang report. Kini ang kahimtang sa trapiko sa Natalio Bacalso Avenue pasado alauna ganinang hapon. Ang mga sakyanan nga gikan sa South District mo right turn paingon sa right lane aron mosubay sa ilang naandan nga agianan. Samtang ang mga sakyanan nga gikan sa Cebu South Bus Terminal mo right turn sa may fast food chain restaurant padong sa Ifliamas. Apan sugod karong Lunes mulahos na ang mga sakyanan ug dili na kinahanglan pang mo right turn ug mosubay sa mga alternative route. Ni uyon ta, ni sugot ta nga Lunes na sa buntag kay para masad na para sa safety sad sa mga commuters at the same time para sad sa ato ang construction. Gipahibaw ni Konsehal Dave Tumulak, Deputy Mayor for Public Order, nga mihangyo kanila ang kontraktor sa proyekto nga Lunes na lang buksan sa trapiko ang konkretong daan samtang gipauga pa ang simento. Gipasalig sa konsehal nga sugod sa sayong kabuntagon sa Lunes, buksan na ang duha ka lane sa Natalio Bacalso Avenue aron magamit kini sa mga motorista samtang nagpadayon ang pagtrabaho sa underground tunnel niini. Pero inig Monday, maka-experience na og smooth traffic, especially the South District towards north towards south.